sa iyang mga pamilya, sa iyang pamilya, sa iyang mga sahaba, o sa tanan ng mga iyang mga followers sa mga sunod, sa iyang mga sunod-sunod, din sa kalibutan, ubit sa laong kalibutan. Sa aming pagsugod na igsuan, aming hatag kanino ang mabugno na greetings, no? Ang universal greetings, kagitawag, na maipinang disciples sa tanang mga propeta o sa tanang mga Muslim sa tibuok kalibutan. Sa aming pagpuntibaga kanino na igsuan, ang ating universal greetings, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, o sa ating igsuan sa mga Kristiyano, nalianak paninaw ka rin ng bugnang kamintagon, ang kalina, maanak, kanilang tanan mga igsuan. No? Inabina sa ating igsuan, mga nagsuporta na ng programa igsuan. No? Ang kanilang atang itawag Dawa and Radio, ang ating pinaminaw ng mga istasyon sa Blackburn sa Iligan, ang DXIC. Ang atang pagtimbaya kanina mga igsuan, ang atang igsuan ng mga Muslim dila sa Mindanao State University, sa King Paisal, Mindanao State University. Pinagulihan ng atang igsuan na si Professor Sabila Tagu na may naghatag-usap, no? O mga moral support para kanilang atang programa na malambo hangtod karang mga adlaw igsuan. O sa atang igsuan sa mga matalang mga balik Islam sa Iligan City, sa Lala del Norte, o abot na dito sa Dalamas, no? Dalamas sa Iligan City. Inabiyasab sa Linamon, sa Burungon, sa Gitawag Binuni, Bakulig, Kauswagan, hangtod na sa kapatagan igsuan, ang kalinaw maanaakang atang tanan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang atang kaubal ka rin ng atang programa igsuan, ang atang igsuan sa Brother Abdullah Sir Aligno, ang atang igsuan na bigo na kayong nagtabang ka natin, no? Sa pagsabwag sa maing balita, may tungod sa agama Islam, religion Islam ko rin sa kinigsuan, o ba sa atang igsuan ka rin, ang atang igsuan na pastor, kapag walang imbo sa Islam, si Brother Mr. Mustafa, no? Mustafa, o atang igsuan sa si Pastor Bisario, o sa pastor sa UCCP, si Church of Christ, gani akawin ka natin, magtabang ka natin sa pagsabwag sa mga maing balita ng atong mahawas, no? Ng atong pagkakuhaon din sa banal na Quran, kung unsa kinigsoon, nasibo usab sa Biblia ng mga protestong gitambang igsoon kay mga Muslim, dili man pwede talaga ng Muslim kung dili mo sa Biblia o sa tanang mga propisa. Ang rabi na nagibiyana ang katapusan propita nga si propita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sa atong pagsimbaga igsoon si Brother Walid, no? Na si Walid din, Brother Walid, Brother igsoon nag-uban ka nato karun si Anong Lusta, no? Yung hatan ng salam diha diha sa Dalamas diri sa Linamon na mauyahang residensya Dalamas ng Linamon. So, may igsoon ang atang pasalamat ni o ang pagsimbaya ni Brother Walid na kandilansa kanilang tangan diha sa Linamon o sa Dalamas. Ang kanina, manaakan ninyo. May isa atang isa't kay Brother Bisario ang simbaya igsoon sa nasyon ng Pura. Brother Bisario. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laka salamat, Brother Abu Bakar. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amabad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa tanang mga kaigsunang Muslim o sa tanang mga kaigalaan na wala pa mag-Muslim, akong ipadangat ang akong pagtaho di kaninyo sa pangingon nga ang kalimaw maana kanino. O ginatunta nga ang kalimaw gayud nga matuod na gikan sa atong labaw makagagahong ang Allah subhanahu wa ta'ala magapataliwala kanatong tanan sa kanunay. Mga kaigalaan, ang tanan natong mga pagpasidulog, ang tanan natong mga pagdalay, paghimaya, ato lamang kining ipatugbaw pag-una ngadto lamang kaniya ang nag-inusara nga labing gamhamam nga Dios nga mao Allah subhanahu wa ta'ala og ang kalinaw grasya og pagtahod maanaa sa katapusang propeta nga mao si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam og sa tanan niyang mga sumusunod. Igalag suon tungod sa handom uban ang mga pagbati, mga himaya igalag suon kining tanan nga mga pagpasidungog
na atong gipa dangat sa atong labaw makagagahom. Hilaton ta nga siya magapataliwala kanatong tanan sa kanunay. Mga kaisunan, akong sa dili pa nako moadto sa atong topic, no? Brother, kuha na ko ang topic, no? Sa atong kining topic nga atong pag-aisgutan karon, kining katungod nato, no? Sa daghang mga katungod, no? Kaming rights. Doon natin human rights. Doon may rights nato sa atong mga anak. O anak, doon natin rights sa mga ginikanan. O ang mga rights nato sa atong isip na agalon ganto sa atong mga binatunan, mga servant. Doon natin servants na doon ay rights sila sa atong mga agalon. So, excuse me, ato sa nga tagay pagtimbaya atong iswelo sab, okay, no? Gamay higit ang para makahatag po sila pagtimbaya sa mga sugit ipaminaw, kaya nagpaabot na rin ba kami ng mga sugit ipaminaw, ato ihatag ang higit sa kay Brother Abula sa alig, no? Para pagtimbaya sa mga sugit ipaminaw, Brother. Alhamdulillah, minasayin ng Jin, bismillah, wassalatu wassalam, wassalamu wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alang sa ato ng mga kasalinganan diha sa abono atong gitimbaya labi na sa ato nga pamilya sila si Salih Ligno o ginang si Terbilya nga naroon na sa balay o ubang nga nagpaminaba ng atong igsoon sa Sibin de Bendis Church sa Makarap na igsoon o usabi sa pagaan ng Ligno family, Marikid family nga ato diha ng mga Sagrado family na nagpaminaw sa ato nga programa bisan pa nga ato sa pigsuitan nga ato sa dalamas di nga ato iminsyon pagsitag sa mga kaigsunan kay maupos ang atong uras isa rin nakauras sa ato nga tulunganin dahil ditukaran mo alpitsi family o ginaan dahil sanang ka bali eh so, sa batalyan na kaigsunan doon ay train ka ka mga sundalo nga nagsaba train na kapin. So, kumusta ka nga doon ang isinan nga ito nga nagsyaba o sabi sa abino yun nga nagbawat sila sa relihiyong Islam na otsinta na kang tao ng Islam, otsinta yun ibo otsinta yun ibo so, sa ato silang di pasalamatan sa katapusan nabigli na lagi nato ang dunod na dala ng Islam na relihiyong wala lang ang tukul kundili ang Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. So, ano, ato yung hatag ni Brother sa Mustafa, ang higayon, gano'ng higayon para pagtimbaya sa unang sukin ng Paminaw. Brother Mustafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayong buntag sa tanan ng mga tigpaminawan, din sa itong programa. O gusab, ako ang itimbaya, ang ato ang mga kaiksunan. Binadyod diha ka nang nadiha sa Palao, kang Sister Rowena, ngayong pagpaminaw ni Brother Karim. Usab sa tanan ng mga nakapaminaw na itong Sibya, katong-atong nagtuan dito sa Tugod Lanao del Norte sa Malingaw, no? Ayong sa pagpaminaw kaninyong tanan. O I hope nga inyong itunin ang inyong mga igdulungog sa pagpaminaw niling mga buluanon ng mga pulong tungod kay daghan kayo ang panahon na pantalag sa lahigayon na may tabo kininini. Daghan salamat. Okay. Alhamdulillah, no, mga katang sa mga isuwaan ka rin na naghatag pa-misahe ka ng pangkatang katna at ang pangkatang ng pagkatagon. Isuwaan natin, ito na yung isuwaan ka itong naghatag na katopik ko ni Brother Bisari, isuwaan, no? Mga David, na nasugda naman niya ka ito at ang ihatag ka niya ang higayon para mahatag niya ang mga misahe diha ka niya mga isuwaan. Brother Bisari. Sa dili pa na ako, moanto kita dito sa unahan ng atong topic ko. Akong gisalam ang tanan natong mga kaigsunan karon nga naminaw din sa siyudad sa Iligan kutob sa mabot nining atong Sibya ningon akong salam kami ni tanan mga kaigsunan kininyong alagad nga nanginabi mao si Daol Thabit Bisario usa kanhi ka protestante pastor sa protestante o karon kay migakos na ako sa Islam na pagtulungan. Ang akong ngalan karon Daol Thabit Bisario
usan na ako karon ka bisayang Muslim. Alhamdulillah, Jesus Christ, Nabi Hasan, kita ko para ng-fixisyon. Alhamdulillah, nato daw, para sa mag-greet ang ating mag-isyon sa Saudi Arabia, si Badr Abdurrahman, si Brado, nagpaminaw ka rin, nag-monitor sila karon sa ating programa. Nabinagin ang ating mag-isyon, karon si Sister Fatima, na nagsabaw sa King Faisal sa gitara, King Faisal Hospital. O tamang yung mga balik Islam din sa Saudi Arabia, sila Wimie, sila Muhammad, Daud, sila ni Dario Cesar Malihon, sila Daud, Daud Malihon, sila ni Sharif Malihon, sila tangan diha tangan igsoon si Bali Maslabi si Ismail Kurasa igsoon no ang atong mainitin nga salam kalina ang kalina wala kanu yung tanan igsoon ma Bali Bisario Bali Daud pwede na pa ay dalagso unto masandong uban ang pangindahay ngay sabtan unta ang kamatuoran sa Islam nga pagtulunan nga tungod ni daw ingon sa idlas kaayong nga mahuptan tungod sa daghan kaayong gabon sa kabakakan nga niali sa lungsaw ug balisay nga kahayag sa kamaturan dinhi sa Islam nga pagtulunan nga tungod ni ang atong mga kaigalaan nga wala pa mag-Muslim nagpailing-iling na lamang sa pagdawat sa nagkadaiya nga pagtulunan nga gidala sa libuan nga mga pundok sa nagkasumpaki nga tinuonan tinuhuan mao nga ania kami karon mga kaigsoonan mga daiya o duwaat sa Islam pagtulunan mupadangat kaninyo sa tinuod gayud nga kamaturan sa Islam nga pagtulunan higalag sundo natay batbaton nga usa ka sura diha sa balaang Quran nga nagkanayon ya ayuha nasu budu rabbakumul ladzi kalakakum waladina min kablikum la'allakum tatakun sadakala ulad din ingon din ang galay suon kini nga maong sura nga nagkanayon nga sa in English nagkanayon nga oh mankind worship your Lord Allah who created you and those who were before you so that you may become al-mutakon. Mga kagalaan, sa ato nga topic na paghisgutan karon kinibang rights, doon na tayo human rights, doon na tayo rights no, sa atong mga anak, doon na tayo rights ang atong mga anak diha sa atong mga ginikanan. Doon na tayo rights ang agalon nagto sa iyong sulugoon, ug ang sulugoon doon na rights sa iyong agalon. Yan yun ang galing soon nga ang atong labang makagagahom na nag-ingon siya nga o kamong mga katawhan simbahon ninyo ang inyong Ginoo nga maong Allah subhanahu wa ta'ala nga maglalang ka ninyo bisan pa man katong nagauna ka ninyo haroon kamong mahimong al-mutakon busa kining atong giila nga labang gamhanan nga maong Allah subhanahu wa ta'ala nang kinahanglan usab ug katungod ang Allah subhanahu wa ta'ala nagakinahanglan sa katungod diha sa iyang mga nilalang no labi na kining mga katawhan nga ang katawhan maoy gilalang sa atong labang makagagahong nga gitagaan lamang niya may gitagaan niya o kaalam o kaibalo sa tamang yan nga nilalang basta kitang mga katawhan doon na ito'y katungod ngagto sa pag-ila sa atong labang gamhanan na may magalalang ka nito basta ang Allah subhanahu wa ta'ala atong isigutan ka nun na doon na siya'y katungod sa mga katawhan basta ang mga katungod o mga katungdaman nga mahisandig sa matag-usa sama pananitan ng matag-usa kanasuran o usa ka lungsuranon o katiligban dunay mga katungod o gisugo uban ang mga katungdanan ang mga katungod na naa sa matag-usa mao kining upat dunay upat nga kahimtang nga gikinahanglan nga may bawaan sa tanan ang una nga katungod ang mga katungod nagto sa Allah subhanahu wa ta'ala muni ang nag-una nga atong hisgutan karon mga kaigsoonan o ang ikaduha ang kaugalingong
katulod sa tao. Ikatulo mao ang mga katulod sa mga taong binuhat. Ug ang ikaapat ang mga katulod sa mga binuhat ug ang tanan nga anaa sa tao nga magagamit niini ilyon sa balaod kanang sasyariya, no? Bisa ang katungdanan sa matag nabuot nga mga Muslim nga mahibaloan kining upat ka matang, mga matang sa mga katungod sa pagtuman kanila sa pagka matinuuron o pagka pagkatimos ang Syria tinaw na kaayong nagpasabot sa matag matang ini na mga katungod o nagimanduan ang tao sa mga sistema o pamaagi sa pagtuman niini nga mga katungod sa inon nga walay mapasagdan ini nga mga katungod sulod sa kasangkaran sa kinaadman sa tao. Ang unang katungod sumala sa akong giingon nga ang mga katungod sa Allah subhanahu wa ta'ala ngadto sa iyang mga binuhat, no, mga nilalang nga kining nag-una nga katungod sa Allah subhanahu wa ta'ala mao kanang pagtuo o iman, pagtuo diha kaniya kaniya ingon nga bugtong tinuod nga nag-inusara nga Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala nga mao lamang ang angayan nga simbahon, ilhon o simbahon sa tanang mga katauhan na iyang gilalang. Kay siya man ang labing gamhanan na magbubuhat. Gibuhat niya ang tanang makita o bili makita. Doon sa mga kagalaan, ato siyang simbahon, ilhon, sa walay paghimog, kauban alang kaniya. Kanang paghatag o kauban sa atong labaw makagagahom sa atong pagsimba kanang gitawag og polytheism na dunay tagaan og kauban ang atong pag-ila sa Dios sama sa uban na ang ila sa pag-ila sa Dios dunay mixture dunay kanang sambog dunay kauban nga gitawag og paganism nga pagtuo na ang pag-ila sa Dios dunay pamilya, dunay anak, dunay inahan, dunay asawa, dunay babae nga Dios, dunay lalaki nga Dios. Dunay mga paganismo na pagtulunan. So dunay mixture sa paganism ngadto sa uban nga nagatuo sa pag-ila sa Dios. Busa kining pagkatungod sa pag-ila nato ngadto kaniya pag-ila kaning katungod sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pag sa iyang mga binuhatan, sa iyang mga binuhat, sa iyang creation. Gikinahanglan nga muila o musimba kaniya nga mag-inusara naman nga Dios. Ugmao ka na ang baruganan o fundasyon sa Islam na pagtulunan diha sa pag-ila sa nang inusara lamang nga Dios nga may siya mo'y nagalalang sa universo o dinhi sa kalibutan. Mauken niya ang katungod sa Dios nga naha sa iyang mga binuhat kining ilabihan nining katauhan nga maula may gihatagan niya o kaalam o kahibalo. Kini nga katungod tingali matuman pinaagi sa pagtuo sa Arabic na pulong nga gingon nga kalima. Sa ato pa, wala may tinuod nga Dios nga angay ilhon og simbahon gawas sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inamin ay ganagsoon ang mag-una nga kanibang katulog sa Allah subhanahu wa ta'ala diha sa iyang mga binuhat. Kung kita sa mga binuhat, gikinahanglan nga mipatugbaw kita sa pagpasalamat ngadto kaniya, sa pagdayag ngadto kaniya.
kay mao kanay katungod sa Allah Subhanahu wa Taala na ang tanan niya mga binuhat maga ilagayod kanya kay gisulat man sa balaang Quran nga nagaingon dito nga dilalang ko ang jin kaning mga engkanto nga di makita o ang tao alang lamang sa pagsimba kanako. Maunay sulti na mabasa nimo sa balaang Quran nga gisulti sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mokinay ang nagauna nga angay nga hatagan o pagtagan na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala may katungod nga kita may katungod o ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga katungod diha sa iyang mga nilalang. Ang ikaduha nga katungod nga atong hisgutan ni Galing Soon, katungod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala mao ang kumpletong pag-submitter o pag-surrender, the complete surrender or the complete submission sa imong tibok ng kaugalingon. Walay gipili unsay bulok sa imong tinuhuan, unsay bulok sa imong religion, unsay bulok sa imong grupo, unsay bulok sa pagkatao nga kinahanglan kay kining tanang mga tao gilalang lamang sa nag-inusara nga labing gamhanan nga Dios nga mga Allah Subhanahu wa Ta'ala, nga kinahanglan siya nga iyang isubmiter o submit his whole self to the will of Allah Subhanahu wa Ta'ala. O kining nga pag-submiter, pag-surrender ngadto sa kamatuoran o sa kanang basahong pag-agat, kanang balaang Quran, may silbing mag-aagat ni ining maoy basihanan o giya sa mga katawhan na miabot din hinggikan kaniya pinaagi sa pagsunod sa iyang magsasangyaw o messenger nga mao si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kalinaw maana kaniya og mao kini ang kahulugan sa Muhammad mao ang pagsangyaw magsasangyaw sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mao kini iganigsoon nga maoy ikaduhang bahin sa pinanumpaan nga pahayag sa pagtuo. Ang ikaduhang katungdanan o katungod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang ikatulong katungod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala mao ang mao nga kinahanglan siya ang magsunod pinaagi sa pagdikit sa iyang mga balaod nga tinaw kaayo diha sa mahimayaong basahon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga mao ang balaang Quran. O gipatinaw usab diha sa suna sa Rasul ang sa sulundong gawi sa magsasangyaw sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kalinaw maana unta kaniya ang atong propeta nga mao si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay kaupat nga katungod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala mao ang pagtuman sa tao sa mga katungdanan nga gihisgutan nato diin siya gisugo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinahanglan nga ang usa maoy muantos sa iyang kaugalingon ingon nga mga katungod sa iyang isig katao tungod lamang ni ini nga katungod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dunay gisang-at na kanabang buluhaton sa tao nga maoy katungod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga pagasundon kini diha nga ang Muslim pananglitan nagbuhat sa pag-ampo o nagpuasa siya sa tinuod nag-amto sa daghanan niyang mga panginahanglan. Siya sama pananglitan ni Galagsoon ang usa ka Muslim o mataga sayo sa buntag sa pagpanghugas alang sa pagsimba
iyang biyaan ang daghan niyang mga buluhaton, dili lamang makausa sa maong adlaw o gabi'i sa pagbuhat sa iyang pagsimba. Siya usab naglikay gikan sa pagkaon o pag-inom o nagpahilit sa iyang kaugalingon aron lamang pagtuman sa pagpuasa labi na sa tibuok bulan sa Ramadan. Ang Muslim naghatag og labang paghigugma ngadto sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kay sa iyang paghigugma sa bahandi sa panahon na mohatag siya og jakat, no? Og siya mudawat sa mga kalisod sa pagbiyahe ilabi na sa paghajj, no? Kay mao nay katungdanan sa tawo nga duna siya bahandi negosyo ubay-ubay ang bahandi nga duna jud siya katungod nga mag-hajj kay kaya man na niya na buhaton kay duna man siya kapriti, no? Apan sa mga tao nga dili arang-arang maka sugakod sa pagbayad sa pagpriti paingon ngadto sa pag-hajj sa Mecca, duna na yung panahon nga diha lamang siya magsimba sa iyang kaugalingon diha sa iyang masjid, no? So ang pag-hajj higalig sa gikinhanglan unta kini sa mga tao kung aduna siya ika bayad sa iyang pag-adto dito sa maong Mecca, sa Mecca sa pag-hajj, no? Mauni higalig sa nga ang paggasto gikan sa iyang bahandi aron lamang makatuman ni ini nga katungdanan. Siya usab nag-antos sa iyang bahandi o ginabuhi sa pag-jihad alang lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanabang kanang jihad nga kaugalingon sama panalita ni Galingson kining pinakadakong jihad sa usa ka Muslim kanang may struggle siya nga iyang hunungon kanang iyang kinaiya, iyang vision niya sa mapanalitan sa usa ka tao nga na kanang na kuan siya sa iyang bisyo, magbilanggo siya sa iyang bisyo sa mapanalitan, sa nang pag-inom na aman yung mga muinom, no? Na apoy uban ng musugal, magbilanggo niya siya sa iyang bisyo. Mokini ang pinakadakong jihad sa iyang kaugalingon na iya kini ihakuas kini iyang bisyo diya sa iyang kaugalingon. Mayroon na sa dako nga katungod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kini iyang mga nilalang mag-usap na ang iyang pagtanaw pag iyang pag-ila sa Allah Subhanahu wa Ta'ala anyaan niya ang tibok na gugma kaluoy, no, sa iyang kaugalingon. Kaya ang Allah Subhanahu wa Ta'ala mapasayloon sa mga nagahangyo siya sa iyang pasaylo, no? Labot pa niya na ang Muslim nag-antos sa daghanan niyang mga kaptangan sa ihalad ng mga hayop kanang pagpatay sa mga ihalad na hayop ingon man sa paggasto sa kaluoy diya sa panahon na diin isa ulog tanang kaning pagsaulog ning kaning Ramadan, no, kaning puasa, pag uman sa puasa do na may ihalad ng mga hayop, no, kanang mokin ng galison nga ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang sa iyang sa laing bahin nagbutang sa mga utlanan sa pagtuman sa iyang katungod aron magdili kaayo mabugatan ang iyang mga ulipon. Panalitan, sa pagsimba ang Allah Subhanahu wa Ta'ala wala magsubo na ang tao na ang iyong ulipon magkasugo siya sa kalisod ngadto sa kanang sa pagsimba. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala wala magsugo kalisod meaning kabahin sa pagsimba. Kung wala kay
makita ng tubig sa imong pagsimba o pag-abdas. Kung ang tao nagsakit panalitan, siya nakatuman, makatuman lamang niya ng tayamon nga gingon niya igalingson nga. Wa namang kinahanglan og tubig, no? Ang tao siya sa iyang pagsimba, kaya kinahanglan man yun yung pag-abdas, no? Kaning mag-ayir ka, kanang mag-wudo, kanang manghugas ka sa imong kamot, sa imong tiil, sa pag-imong baba, imong sa imong ulo, imong dadunggan, imong ilong. Mao kini ang gikinahanglan nga nang magsimba, no, magsambayang. Pero kung dili siya makahimo nini, makagunit og tubig, haron dili siya malisdan, ang Allah Subhanahu wa Taala naghatag og usa ka tulumanon na kung dili siya makahimo sa tubig, pinaagi lamang sa tayamon, no? Kanang paglimpyo nga gamiton ang balas o abog, no? Kana ang gikinahanglan. Labi na sa mga bihaydor, kanang tagbiyahe nga tao, mahimong kunhuran ang uban nga mga katungdaman sa pagsimba. O kung ang tao nagsakit, siya makahimo sa iyang pagsimba samtang magalingkod siya, ubisan kung maghigda, makasimba siya galing soon. Ang mga batbatunon sa Quran, panahon ini nga mga pagsimba sa laing bahin, dili na kinahanglan nga taas kaayo. Kung ang tao wala magdali, siya mahimong mubat-bat o mga tag-as nga mga sura sa iyang pagsimba. Sama sa sura sa Al-Baqara o kanang Al-Imran o An-Nisan, mga tag-as kayo, bisan unsa nga mga tag-as nga sura, iya kining hinuon nga kanang tao nga labi na sa panahon nga dunay trabaho ang usa ka tao nga magsimba, kinahanglan dili na kayo taason ang sura nga iyang batbaton dihan sa pagsimba. Wala itugot bisan pa sa imam nga pangulo sa pagsimba nga taason ang maong mga pag-ampo pinaagi sa pagbatbat sa mga tag-as nga sura, kay basin pa man kung naay nakauban kaniya sa pag-ampo ng masakiton o maluyahon na kinahanglan iyang tagaan o pagtagan. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na higugma siyang ulipon na nagbuhat siyang dugang pang mga pag-ampo human sa obligasyon, obligadong mga pag-ampo apan diha sa pagpugong kanila sa pagkatulog kaning pagpahulay. Pagbiya sa tanang kaugalingon niyang mga katungod o sa mga katungod sa ubang mga ulipon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magihapon kini ang pagpuasa, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nagsugo nga obligado ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan lamang bisan pa niya na sa panahon nga ang tao nagsakit o nagbiyahe sulod niya ng bulan na gitugot alang kaniya ang pag-uswag sa pagpuasa hangtod na siya maayo na o siya makauli sa nasa iyang gipuy-an. Siya mubangad sa pipila ka mga adlaw nga wala niya mapuasahi o niya human sa Ramadan. Sa laing bahin, wala itugot na duganan pa sa sobrang minuto ang gitagal na pagpuasa sa mga adlaw ni pagpaphag usa ka minuto. Okay muna siya na sa mga Muslim, ato na siyang ipaklarify na mga magiging ang mga dunahatong sa mga Muslim natin. No? Pero kailan sa ibang yung mga wala pa masasayod na iba yung bayid, kinahanglan nga ato silang hatagan sa mga mensahe. Kung sabit ang sakto niya pagtunan, matigod nyo na kay kasagara, ang kasagara, majority, generally sa mga tao, majority, wala sila masayod kung unsagit ang tinuong, unsagit ang correct nga pagtuo, anong pagtuo gid, unsa gid ang pagtuo kag kasagara, ang mga tao kag sa mga ngayon kag kanina,
nga sila nagiinang gisagulan sa mga pagano nga pagtuo ang maong mga pagtuo ng pagtulunan, no? Mga taong mga tao kasagara mahasala agad sila. So unsa man kini igsuon unsa man pag kurik na ini, unsa man tinuod din nga pagtuo nga ang tao makasubay gid siya sa insakto nga dalan nga makasiguro siya ug makaangon siya og kasiguruan nga siya badamla ko sa bawas kita doon sa tao sa Allah subhanahu wa ta'ala makaadto din siya sa paraiso, ha? Makasiguro din siya sa paraiso, wala siya igsuon atong iskutan karon kay sa atong nakita igsuon bayid ang mga tao karon wala masayod ni ini. O sa una sa paghatag nila ang kasayuran, isa na lang kasayuran na may tungkol mo yung igsuon para sila makabalik sa insakto nga pagtuo, katong kurik din nga pagtuo, insakto nga pagtuo. O ni brother nga itong gisgutan ng mga katungod na ikatungod sa tao sa iyang mga anak, katungod sa iyang mga anak nga ito sa agamahan. Pero ang Allah subhanahu wa ta'ala ang atong diilang na labing kamhanan, doon nga sa ikatungod sa iyang mga binuhat. Katong iyang mga nilalang, katong mga Muslim na nagasimba kanya, may katungod siya sa pag-ila. Pero ngadto sa uban nga wala pa mag-Muslim, ato kining gipadangat kanya kining maong katungod, nga mao kini katungod sa tanan nga mga binuhat nga ang tao mo ilagayod kanya nga siya mo labing kamahanan ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wala siya ba doon? So, ato yung isbutan ka rin pang sugod, kinsa kini Allah, si kinsa kini tarog o Allah, na maugin sinta sa pagtuo sa mga tao. Kining pangalan nga Allah, binuhat-buhat ba kini sa tao, o kining pangalan nga Allah, mabay kini ang personal, kaya kasagara ko mabingan ng suon, no? Mayroon sila nga, si Jesus, mao akong personal nga mangluluwas. Isakto na ba kanyang igsuon, bali daod? Mao na ba kanyang dapat nga itong tuhuan? Kung kita, mahatag kita o mga pag-ampo, si buha kanya, dahil kung siya may asang kita ang personal nga mangluluwas, makaangkon ba kita ang kalawasan igsuon, bali daod? Ang tinuod ngayon na pagtulog na nang managi kinahanglan sa atong labang mga kagagahom na ang tao mo ilalaman kanya. Kining pag-ila sa atong labang mga kagagahom na kinahanglan gayod nga ato kining hatagan o panahon. Labi nga diha sa kaming pagtulunan sa Islam na doon ay ditawag nilang comparative study and exposition diha sa Biblia o sa Balaang Quran. Na ang tao gikinahanglan nga mo simba lamang sama pananglitan sa gisulti ni Jesucristo na si Jesucristo giilaman sa kadaghanan nga siya usa ka Dios. Apan sa mga pamahayag ni Jesucristo diha sa Biblia, siya usa sa magsasangaw sa pagkausa lamang sa Dios sama pananglitan. Diha mabasa nimo sa Biblia kamong mga kagalaan karon nga naminaw nini kung doon na may Biblia, inyo kanang basahan diya sa Juan Kapitulo 17, versikulo 3, niining nga maong versikulo, si Jesucristo nag-ampo nini o iyan gipahayag nga ang tao haron makabaton siya kinabuhin dayon diha lamang sa pag-ila sa mag-inusara nga Diyos sama pananglitan. Atong basahon kini, nag-ingam rin sa Juan Kapitulo 17, versikulo 3, ngayon siya, kini mao ang kinabuhin dayon na sila na magpakaila unta kanino ang bugtong tinuod na Dios o kang Jesucristo nga inyong pinadala. Mao kini ang resulta ni Jesucristo nga gikinahanglan ang tao haron makabaton siya kinabuhin dayon liha sa pag-ila. Bugtong, kung inyong bugtong, usara din na, dili maulang tulo din ang mga duha. Bugtong, usara din, o dili kayo napiki, kamandag, piki na Diyos, kundi tinuod na Diyos. Bugtong o tinuod na Diyos o mutuo kang nga si Jesucristo gipadala lamang sa Diyos. Mauna, brother. Tinuod na na siya. Karun, ato nakita, no, na si Kristo, sumasang mag-iingan, na nagtudlo siya. Patudal na ba sa kabugtong tinuod na Diyos? Sumala pa. Doon ang mga basikulo na nagsuon, nagsuporta niya na na pagtuig suon. Sumala pa sa 1.17.3 na nagiging siya na huwag kinima ikinabuhin dahil para inyong mailahan, para kami magpakaila kaniya ang bugtong matuod na Diyos. Sumala siya. So, ang pangatang na isuon, kinang Diyos igsuon, napulong igsuon. Kinang Diyos napulong. Mayroon na ba kini ang tinuod na pangalan sa Diyos? Mayroon na ba kinigsuon? So,
si Kristo na panudlo ng Israel, na panudlo siya kung kinsa din ang tinirangalan sa Diyos kasi magami sa iyong kada araw ampo ni Jesus Christ. Ano siya, kung mag-ampo ka mo, ina ninyo pag-ampo, amahanan mo ang nakasalangit dahil din ang inyong ngalan. Kasi Diyos ang ngalan, na diyan nakasalalay ang tinuod niya pangalan sa Diyos. Ang iyong tinuod niya pangalan. Ilhin. Kaya ang bitawang o Diyos, Israel, Diyos, kung sa ato yung sabihin sa iyo, pala, mamang ka na itong bituluan niya, Creator na po, kaming Diyos. So, wala na masahal ng Israel, na kaming Diyos na po ng Israel, di kang kaya sa sangalang na sayos, di kang kaya kang king sayos sa Egypt na itong unang panahon, na mo kang na isampuan sa mga pagdami ng mga tao dito sa Egypt na itong unang panahon. So, kung ato ka na sabi ng Israel, masabihin na lang sabi kini, ang ngalan sa Diyos, masabihin na pagdang pikis ang ngalan. So, mo ka lang na atong susihin, kinsa magbid ang tinuod niya pangalan sa magmagbubuhat. Kasi si Kristo mismo nagsugo man na dahil doon ang iyong ngalan. Kinsa man ang ngalan ni Jesus. Diyan sa Biblia, di ba yung disampit ni Jesus ng ngalan? Ngalan sa Diyos, matulpan niya, kay kuno si Jesus na itong panahon na gilansang sa cross. Una minyong siya, Ili, Ili, lama sa baktani. O Iloy, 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 lama sa baktani. Kung hubaran kini, mag-aingon dito nga, Diyos ko, manong gibiyaan mo ako. Usan eh, sa puntos nga, kinili, kay siya Aramaic man ang inyong pinulungan, may ka-indig kini, ma-indig na to sa Arabic nga pinulungan, nga pulong nga pag-ila sa tinuon nga Diyos nga angay ilon ng simbahan dito sa Arab nga mga dito sa Arab na mga nasod, nga kini Allah o kanang Ili, kaanggid-anggid kini, tungod kay si Jesucristo, Aramaic man ang iyang pinulungan. Nga, kung ikaw ang galaw isoon, duduso ni ini, nagduha-duha kayo ng mga duduso ka, dahil ka, subayan mo ang gigikanan sa tanang mga propeta. Ano? Tiin man magagawa ka ng mga propeta. Kaya kami mga Muslim, maingan man kami nga, doon kami, musulti gani kami sa tinuod, doon kami, kanang, huwag na priba, o primapasihan, o basihanan. So, kung ikaw deathful, yun ang ngalan Allah, subhanahu wa ta'ala, adto ka dito sa gigikanan sa mga propeta. Kaya dito, mahibawan mo, pananglitan, kung muadto ka nga ng usa ka lugar nga kanabang mga hads ang mga katawan, milyon-milyon kada tuig, milyon-milyon katao nga mag-hads dito nga usa ka dapit, diha niya ng Mika sa Kaaba, kanang Kaaba, manay gitawag o Baitula. Kanang Baitula, ang kahulugan ni ini, balay sa Allah. Nagpasabot na, kining Allah subhanahu wa ta'ala, di kan pa na kaniadto. Sumala sa Arabian history nga kanang gisulat usab sa mga Jehovah's Witness nga kining sa Arabian history ang nagauna nga ang una nga nagtukod nga ng Kaaba mao si Adam. Manay kuan sa history na sa Arabian history nga kining pagtukod ni Adam ini nga maong Kaaba o Baitula balay sa Allah sa panahon dito sa ni gili ko ang naglulupa na sa panahon ni Noah, naglunop dito, kining Kaaba naguba kini. Unya sa nagligid-ligid ang panahon, dito na sa panahon ni Abraham na may amas pagtuo, si Abraham o si Ismail, dito na itong dapita, ilang gitukod pagbalik kining Kaaba o kaming Baitula. Nagpasabot nga, kaming Baitula, naana ng ngalang Allah subhanahu wa ta'ala nga ang ang ilhon ng daligon sa tao simbahon. Uya, brother sa diha na naingan ng itong uban na kanang iyong Allah nagsugod lang na sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingko dili gihapon ka na brother hindi kay so wala pa ianak si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naa ka ng pulong Allah. Nga, sa mga pagi, o sa mga inyong basihanan, akong giingnan siya nga, ang amahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gitawag, ginganlan, og Abdullah. O sa mga inyong og Abdullah, kanang
Ab ulipon, kanang Allah ulipon sa Allah, muna ngalan sa Amahal. Sabi siya, brother David, dinabay pulong nga Allah, nga pabili sa sagkarim, kaya siya pagkamatulog, brother David, ang ngalan nga Diyos, di na maging-abili siya yung soul. Hindi, kanang tulong nga Diyos. Hindi siya tulong nga Diyos. Brother, kanang tulong nga Diyos, gikan kani sa pagano nga Diyos, kanang ganabang taas-taas nga Diyos sa mga pamilya nga Diyos sa mga pagano nga tawag kong Zeus. Nga Zeus, muna ay ilang itawag. Kanya sa panahon dito sa dito sa Spain, sa kanang Espanya, kayo sila may una nga tao nga naka-discover din sa Pilipinas, no? Sa ilang panahon. Pero doon na natay, kuan din hindi, doon na natay, pagtulunan din hindi, doon na natay, tinuruan, doon na natay religion din eh. Sa wala pa maabot ang Katsila. No? Sa pag-abot nila sa Katsila, nakita na nila na doon na natay religion din eh nga, Islam na pagtulunan. O sabihin, makita nila na sa ilang pag-adto-adto sa mga dapit, no? Sama sa Luso, sa Cebu, nakita nila nga doon ay mga litra nga Arabic. Unya, kaming Arabic, nakita ba na nila nga dito sa ilang panahon sa Espanya, kaming na, kung ano na, under man na sila sa, kaming sa Islam, na pagtulunan sa mga Murukan. Kaming mga Murukan, pag Islam nila, Arabic ka na ilang sinultian, ano ilang magsulat sila, Arabic. Nga nakita sa mga Spanish na kini nga ay mga litra na Arabic ni anong sa Pilipinas. Maling mga Moro po ni, mga Moros po ni mga tawhana. No? Kay pag-abot nila, naa naman ang Islam na pagtulunan din sa Pilipinas. Naa. Oo. So, dili maka-claim ang kining mga Spaniards nga sila mga nakadiscover. Unang nakadiscover. Kundi naan may Muslim o Islam din sa Pilipinas. Lamang, sabiha nga, giabog nila ang mga Muslim, ila kining pusal na napag-abog. Magpili ka nilang espada o sa cross. Kadaghanan nga maingon nga, dili ko ang cross. Espada dyan ang ilang mahal. Patay dyan sila. Kasi ang uban ng mga Muslim yung itong panahon na, may kalagaw sila, may angin sila sa Mindanao. O nga, ang uban nga nakibiso gayod sa Katsila, wala sila daganan kay mga moderno man ang mga itong panahon na moderno ang arma sa mga Katsila. Doon na sila support na dili maduklan sa itas ni mo, ang pana ni mo dili maduklan sa utaw man ang ilang mga samina. Ito nga, mahimo sila nga magmadaugon sa pag-away sa mga Muslim. Mao nga ang mga Muslim na maisog, ni-retreat na lang sila din sa Mindanao. Kung sumala sa history, na kinang Mindanao, wala gayon kini makonquer sa mga Katsila. Wala ka na makonquer, wala ka na mabuntog sa mga Katsila. Himoon ang mga Katsila nga moadto sa usa ka lugar, himoon nila nga ang usa ka lugar katong na dito sa usa ka lugar, himoon na nila ulipon sa mga Katsila. Unya ilang paggabson o mga bato kanang mga limestone, gabson na nila, himoon na nila o kota. Kota, dili mga ang naghimo niya na dili mga kuan mga Espanyol, mga Pilipino, katong Pilipino naghimo nilang ulipon. Kung dili mo tuman kining kuan sumala pa sa history, ilan ang binalan o kanang bakos siguro nga siguro nga hinimo sa kanang damit, no? Muna nga, kastigong maayo ang atong mga kastigawangan kani atong panahon na sa panahon sa Katsila. Kaya sila, mga senyorito muna sila. Hindi muna sila mahimong trabaho. Kailangan lang patrabaho nila katong atong mga apuhan, mga kastigawangan, mga ito. Hala, paggabas ka mong mga limestone, himuon ninyo usa ka kanang kumbluki, na himuon namin yung kinsira. Magtuko sila mga dagkong simbahan. Katong mga simbahan na dagko kayo mga kanang mga dagkong batong ng kuan niya. Ha? Gitukod nila. Tukod ana
ang nagtrabaho ana ang tawo na kasibulangan na tuwangan kani adto sa himo. Dali sa balikan sa bitong dinyo nga ngalan sa Allah. Ang ato pagtala igsuon kay kadto sayo sa ngalan Dios nga ngalan igsuon. Dili na gina atong gitawag og nitido nga pinulungan igsuon. Kay suma sa mga kanina usa kana sa kapagano. Kapagano. So dili pa pagyud nagpabilin kay sa kuno samtang igsuon na pa man nagpabilin gyud nga pulong nga bisaya nga Allah. Kaya siya mga, nabi na ko yung sa una, nabi ng kaligsyon dali daib, nabi na kanta, nga ikabuhang bathala, kanang bat-ala, kanang apinayang bisaya isuon, kala siya, naadya, nakasandig ang ngalang Allah, bat-Allah, kung yun na siya i-blag-blag isuon, kanang bat-ala, at sa pagkatingin isuon, mao ka na ang pinayang nga bisaya, nga mao ka na ang meaning niya na isuon, muna ka ang creator. Bat Allah. Napabilin kaya hangtong karoon ng Zerya. Kaya na ba? Kaya ilan na ka ng diwala. Isamot. Wala na ang kinang bat Allah. Bat hala. Di ba na ka ngayon? Wala pa na, brother, na dungog pa ninyo na sa mga kanabang mga magbabalak. Kaya mo yung magbabalak na ikaw lang inday ang akong unungan. Ikaw og si bat hala ang akong unungan. Di ayaw mo na? Ikaw og si bat hala. Or bat Allah. Napabilin niya. Sure, napabilin pa ang pinunan ng Rabi Saya. Napabilin niya. Madungog, brother. Napabilin madungog ni Mohantod pagkaroon ka na mga bata. Kanang mga bata nga magkabuhat o daota. Mingin dahil itong bata. Adla ka. Mapuntin na sila dito sa langit. Adla ka. Sa ato pa, magpabilin pa ng pulong Allah sa mga bata kay nakabuhat kining bata o dautan, mga ba, Allah ka. Tiyan mo na. O punting dahil sa taas. Tiyan mo na. Ang tinuod ng ngalan, ilang ang sabunan sa napig na pangalan ng isawag na Diyos, o Zalos. Tiyan mo na, brother, dahil ko sa pagdimbo sa tao, sir. Karoon, ang pulong ng Allah, di wala na sa ilang pangisip. Di pulihan na niyo sa fikir na pangalan. O niya, may mga rin sila, na maokon na dahil ang ilang itong personal na mangliliwas. O sa ang paghatag o kaliwasan ng magsuon na di ko naman ito tinuod ng alam sa ang magbibat nino sa inyong magbibat na gini fikir naman ka ito sa tubuan at yung suon David Dayot ang mga tao kung kinsa ko ang alam sa labang magagawang na nagbibat kanino ang kanako o sa tanan sa sibu kalibutan kinsa mo ka na ang Allah mo ka na tubuan at yung suon David Dayot brother kanang may hula ang ibang mga pastor naman din ang pastor na minaw ka rin. Mga nangyuban, wala na kong lain na kanabang tuhuan manluluwas gawas kang Hesus Kristo. Kasi siya mo'y akong personal na manluluwas. Ito yung ano, astagfirullah. Kung inong basahin ang Biblia ay galag suon, no? Kanang naminaw ka ron, magbasa mo sa Biblia. Inong basahin diya sa Juan Kapitulo 12, nga may akong Biblia dili brother at basahon ni kapitulo 12 bersikulo 44 muna ang isgutan ni Jesus Kristo dili gali sa akong basahon no? Og si Jesus nisindit og niingon siya na masalig kanako magasalig dili kanako kung dili kaniya nga mao ang magpadala kanako isa man ni wak man ni wak man ni siguro makabasa kini ubang mga pastor nini kanang pag yung ni Jesus kinsa ka tong magasalig ka nako ni Jesus nga dili ka mo magasalig ka nako kung dili kaniya nga nagpadala ka nako muna nga pinaka importante man ang galag suon masabta niya kining pag ingon ni Jesus Kristo nga dili magsalig ka niya kanina bang di ingon po dili galag suon no magpadayon dili sa gisulat din sa 49 nini sa 49 hantun sa 50 dunay ginyan po dili galagsoon kay ako matupan ni Kristo kay ako wala magsulti sa kaugalingon kong pagbulitan hinunoa ang amahan nga mao ang magpadala kanako siya gayod mao ang maghatag kanakong sugo kung unsan akong igaingon o unsan akong igasulti o ako mahibalo nga ang kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhin dayon busa bisan unsa igasulti ko ginasulti ko kini sumina sa gisugo kanako sa amahan. Ano na yun ang sugo na una sa tanong, kina, kaming
sugo nga nag-ingalian, nagkahuligan o kinabuhong bayan. O saan ang sugo ah? Bato pa na Isu Kristo, diha sa, mabasa ninyo sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 9, kaming pasuguan, na dumaw usa ka iskriba ng utama kang Isu Kristo, hain na nun yung kasuguan ang nagaunang kasuguan na sundon sa tao. Marcos 12, 29. At basahin ni Galag Suon, gagawin, no? At basahin ni Galag Suon, 12, 29 nga naging nga dali. Busi bantinibi. Ano nga lah? Magingan dali si Jesus Christo na nagsultan ini. Busi bantinibi. Ano ah? 24, 27, 29 na ah. O gliduol ang usa sa mga iskriba na nakadungog kanina na nagtugi og sa iyang pagkakita na maayo ang pagkatubag niya kanila, namutangan kanila. Isa man ang sugo na una sa tanan. Si Jesus mutubag na nag-ingon, ang sugo na una sa tanan, naukini. Pataling Hugi o Israel, ang Ginoo na ating Diyos, ang Ginoo o Sara. Wala mo na si Jesus Kristo na ako mo ang Diyos. Gawas niya na Bible, gawas niya na, no? Agas niya na lang, hindi siya mo ka rin naman ang nalang sa Diyos, kitig siya, natin niya siya. Sa mga rin siya, di na ba si kuno niya sa inyong Diyos niya, kung sa akong nabalikan, niya siya, ang dati tayo, natin ang paspasa, no? Kapit ng oras, yung sa subuhat, 3-3, siya nung gini, na ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob, ang Diyos sa among mga katigulangan. So, ano yung siya, balik ko na ko pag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 
kanan, Diyos ba ang puno na igamit? Ang puno ni ang Diyos ng isang pit ni Isaac, Diyos ba gapon ang puno na igamit o ngalan na igasang pit ni Isaac? Pangutana, Ison, kinsa man si Abraham, si Buano ba? Kinsa man ni Isaac? Si Buano ba sila na ayon ang igamit silang pagsangpit sa ayon nilang creator magbuat? Diyos ba? Zayos ba? Musa, Ison, kung yung mga talaga, sino ang pangalan sa Diyos mo? Kamang Allah. Kasi si Abraham, wala man siya gamit o mga puno nga. Binisa niya. Abraham, si Isaac, wala, gihapon. Siguro, makagamit sila o mga pinunong ng Ison, hindi pwede din sila magamit ang Diyos. Kasi naman sabi sa iya. Tidur na, brother. No, kaya, di na ng mga versikular, nagpasabot na si Jesus, dili na yung Diyos. Kay, kung imong hutdog pagbasa niya, ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos sa atong mga ginikanan, nagpasidungog sa iyang alagad na mao si Jesus Cristo. Alagad lamang si Jesus Cristo, galagsoon, nga nung maingon man kita nga siya Diyos. Nga nung simbahon man ito si Jesus Cristo nga usa ka Diyos. Kami nagpa-sulti dili galing so nakiga-sulti kami nyo, dili may mahadlok nga ingon na nang gabaan ka mo. Kahit hindi maoman ang kamatuuran nga among dipaabot diha kaninyo, nga diha sa inyong sirado nga panghunauna, nabuksan kini, pinaagi ninyo ang anong mensahe nga among dipaabot kaninyo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Alhamdulillah, brother. No? Wala naman kita uras ng suyo. Huwag natin uras ng suyo sa ating pagkira. Ang ating suyo sa bali abulas sila ligno. Wala siya katang sa iyang yahin siya. Ikaw ang panahon, karang puntaga. Yung si bali pastor, no? Mustafa. Wala po makahatag siguro sa sarili ninyo, yan sa'yo hatag kanila ang panahon, Ikson, para sa mga mensahe, yan ang hatag kanila, diya kanila tanan, Ikson. So, sa talaga paminaw kanila, kanila yung bintaga, Ikson, abang ating Ikson ka rin, si Brother David Thabit Bisario, at yung Ikson, si Brother Abrasil Andigno, si Brother Tuto, ano, Pastor Tuto, huwag niya kanila ng kaobay ka rin, si Walid, no? Kandilansa, na siya nakabalik Islam, nag-imbas na sa Islam, kami salang kaninyo, Ikson, manaminit kaninyo, huwag may nalaman kami kaninyo, sa samang tak na usahan ng panahon, may nalaman kami kaninyo, ang kanina, mana kaninyong tanan, assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh sa ating Ikson ng mga Muslims, daghang salamat sa pagpinaw, o daghang umayong bintang kalatang tanan. Higala Ikson, kung madunaw mga pulo na akong naligtok na medyo nakapasakit sa inyong balatian, mga akong pasayla. Panigala Ikson, wala gayod ako'y tuyo na pasakitan ka mo, kay kaming amang ipahayag, kamatuuran ng kini. Dinhila mga kukuto ni Galaison, dagang salamat sa inyong pagkupanaw, pagpaminaw kini si Daud Fabi Pisaro, ninyong kaninyo. Sukran, wassalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.